Guys, ano tagpamplona? Ano sa man? Ano man? Mura kag buang kang tawana ka. Ako si Spider-Man, ako superpowers. Unsa man pig powers nimo? Okay. Pila ka tuig nakatrabaho ra gid si David oh. Mao lagi, purma kayo. Unsay trabaho na niya? Wala po kabalo. Pero paniguro opisina gina kay kanayang suot oh, ginahanglan ginang aircon. Mao pod. Ay, squared pen, may buntag. Tingara ko. Ambi na imong bag. Ayo, bakit i-remit na ko ni kwarta ni song amo brad. Ambi na ang bag na. Ano na unsay Awa. ko Ambi na. ano mo na. Ambi na pasilong ka na goron. Dako ra pa. Katapal ko ano brad. Ambi na. Katapal lagi. Makinig tabang. Ambi na. Uy. Pasilong ka na. Spider-Man. Hoy, asa naman to? Hoy, bakod. Hoy, lalakom. Ari na akong cellphone. Sus ko Ginoo, karaan na kay nang imong style dili na mo salir na ko. Bali nang imong style nga kuan-kuan usban na na kay bisag unsa gagamayng butang di ka kakuha gid na akong kawatan na ka. Ayo. Ayo. Manglimos ko. Ayo. Manglimos ko hoy. Maglimos ka? Maglilimos mo po ko. Maato na gani ko kay mo trabaho. Natural. Dako kaayo to hoy. Kamu ba? Ayaw mo si palian ang dalan kaya giana na. Pakang ha? Dili kasi ginaanak kay nara may binandaplin karsada. Ngayon marigag batiran ka na ako kung dalaro. Ay sus, ay kung batit-batir ko ni mga toko ko man ay bunal. Bunal di ay hap. Na, bunal man ka ha. Nan? Katul. Hoy, 1,000. Moy palitis akong tubig adto moy. Unya na. Naman, unsa may pulos ana sweldo nimo ug di po ka masugo? Ah, sige. Agay. Lo, usa to? Unsa man to? Bato, bato. Bato, bato. Bato to, bato. Ay, labas. Ano nang silda? Ano sunod na sa kong account? Oh, sige boss, salamat kay boss. Oh, salamat kayo. Masabi na yung sudahan pagkalain mo kayo. Bahok na kayo na eh. Kaya ka putahan eh. Sus ko, di ko alam mo ka. Muna self-defense basta ang gamit sa imong kontra kinumo. Okay. Karon tudluan ka na og self-defense nga gamit anong kontra nimong kutsilyo. Are, sulay ka! Kana. Tao. Sige, pwede ako na. Baboy, Dili, lain pa yun. tambok, More, dili. butakal, Agoy, dili man tawon. Oy, upaw, agoy. palot, Dili. Unsa sila to ni mo nako? problema, Problema. demonyo, No, Ginoo ko dili. Unsa ilang taon ni mo nako? Asa ako? utinan, Agoy, ginag-utilan. Kanang unsa di tawag mo na tong duha? friends with benefits, uyab, Moy, ay,
Matay usa ka tuig na nang imong utang, wa gyud kay bayad gyud. Ako na nang tilingon na kay kinahanglan ko kwarta. Okay, so man yung apiki pa makay ko. Late si puno kag sige na lamang kag hangyo na ako. Kanang kwarta akong galamito na pagmayad pa. Di apiki pa makay ko ron. Ha? Apiki pa kay wa pa koy kabayan. Nag-ingon ang takag apiki kay aron pwede mo kag apiki pa pulo ka tuig. Mo ni ang crush ni Papi Boards. Kana? Oh, duha ni sila kabuok. Anan mo pudi ayo pagka Oy Brad, may ngapon. Oy, Bong, may apot. Kitsa man eh. Ay ako igakaw gigagjensan ning ari-ari para pambukasyon ba. Ah, Unsa man na buta? Oh, buta lagi. Bong. Oh. Mao ni ang crush ni Papi Boards, yung tawa. Wala mo nakakita lagi mo ana dis ang mo kita ana. Among gilantaw, duha ni sila kabuok. Mo ni pinahuban niya. Ulaw unami ama dito. Mao gani, mo ni iya ang crush. Grabe. Ay sa no, unsa ni? Isa no gaw makakita kagaw. Unsa day ang gilantaw ka? Kaniya oh. May gabunog na ko ya. Giyon sa manin mo kumangod. Oy, giyon sa manin mo. Nantawa nang naong, bunog kayo. Tana na siya naunsa na siya. Ah, musuko ka big gamay tao ikaw mi dako ali karon oh, sukli ko. Di na ko lagi. Sukli ko. Di na lagi ko. Ah, nahadlo ka? Dili, di na ko ganahan makapatay og otro. Gikan ko prisuhan atay. Di na ko ganahan makapatay og utrong tawo. Di ka kaprisuhan? Oh, karon pagay Ikaw ko pangay pasaylo. Pangay pasaylo, sorry kayo. Pangay pasaylo. Brad, ay Brad, ulo na kag unsang orasa ron? Nah, wala rabi ko kabalong sa orasa. Ah, sige. Eh, isa. Kabalong na ko usahan para makabalot ang isang orasa. Unsa man na? Baraw. Magainom na pug ka sayo pa kay sa hapon. Alas 4:30, magainom na ka? Alas 4:30, Brad. Ang oras. Ay, Mo nang magkasakit ka kay kana imong kabuang oh. Magainom na pug ka, magainom na pug mo na magadaot ka kay sige naman muro okay lang. Matay part gutom naman kayo part. Di sa kapalitin pa na part. Kaning pana? Dito oh. Nato? Nabikirad to. Pero na po'y bikirihan to. Atunahan. Are. Pero dito man ako nigpalit. Unsa din ang baba nimo hoy? Mamang munga nga man ka dito palit. Pagkat ko. Ang diabetic lagi na. Ikaw pa diabetic ka. Ano na kayo nang imuhag din na po na pulos na. Ay isa ka jud ha. Ako sa iyaton niya akong silingan nga buta. Sige, sige. Hoy, bobong, tayo sa bobong. Na ako'y magic. Ako na siyang hot doon. Ako na siyang hot doon. Kupte palihog. Ano ka bot? Ako tong hot doon ha. Ah, tanawa. Di ba? Asa naman? Mamang gamay naman ay kayo. Ako laging giinom na sa kumtiyan na oh. Ay nabu, ang wanay laing kong iluwa. Timing sa mo. Say, also kita ningon dia. Ang kwarta boy. Ay, ayaw sig pasagap purit anak. Kay man. Wala ta kabalo basunyag na video na to. Bitaw tuod mo yun, basig na rin yung kilid-kilid mo. Ato ning panidaan mo. Matay mo rag wala may gabidyo mo. Matay mo, inoon sa man ka, sayo pa kayo, hubog naman ka. Buwang, wala may kumahubog. Wala, kung sabay tawagan na oh. Pakainom ra ko gamay. Nagsturyana naman ko may ato akong kauban nga pareho na akong doktor. Oh, wala kay, hubog lagi ka. Dili man ka doktor. Wala, Doktor, naguro ka. Hoy! Hoy! Paisan no naon sa man ka? Di ka po'y nakusog na buhi. Dayon! Maamba ko. Pagtarong diha ba? Lagi, desidido na gyud ko. Di nagi ka magpapugong. Dili, desidido na gyud ko. Binuang ka jud sa no? Ay isa, i-real stick ka. Kana, lami kayong anggol pag ihap na ako og 1 2 3. Ambag na ka ha. Ano sa kani David? Di, baka na ka ba? Ibalhin. Ha? Baka. Ah, sige. Kanang kandinga, muna atong kawaton. Atuhan ang kaliritasyon o paklayon. Sige. Unya, masakpan tas tag iya. Tai.
Surrender na, aron dili ka na ako mapusilan. Sige, muyag kong 5 ka segundo. 1, 2, 3, 5. Stem sa pod, nalibang pakanita! Dok, pangatag, Dok. Nara. Ay, abuning to nga. Ay naman, parehas naman na. Kanang tibok ako, ah. Dahil na siyang pagkapilian kaya na hala. Oh.